Maayong adlaw sa inyong tanan, moadto ang BIPA sa Magsaysay Elementary School aron sa pagpanghatag sa pasiuna nga mga tsinelas og notebook sa mga estudyante. Pinanguluhan kini ni President Rodolfo Celestial og ni Manager Renato Maestre og uban sa mga board and staff. So nangabot mi didto mga alas 10 ang takna, dili kalikayan ang kalipay sa mga kabataan na nagbu kini, nagdagan-dagan sa kalipay nila kay aron sila makadawat sa mga notebook. Gisugdan ang hamubo nga programa alang kini sa pagdawat sa gamay nga donations gikan sa BIPA, BIPACO through Manager Renato Maestre. So, excited na kaya ang mga bata, nagtapok na sila og naminaw sa giistorya sa ilahang principal og sa ilang mga teachers. So na-imagine noon ako ang kabatanon sa una, nag-eskwela pa sad ko aning elementary. So ma-imagine ako sa unang panahon ba kay wala man gyud ingon nga naay manghatag, naay mang libre, di ba? Sa una kay ma-imagine pa nako nga ang atong bag nga magamit kay kada pag knit bag ba kay numdum mo ana nang knit bag nga murag nylon nga nay mga bangag-bangag, umao man nay bag sa kaunang panahon. Karon na asa pa mo bag ang bata ana, oy dili na gid na mosugot og pabagon anang knit bag. Sa una pong panahon, di pud ka pwede magtubag-tubag sa mga ginikanan nimo o sa mga magwang sa imuha, di ka pwede magtubag-tubag. Pero karon nabali na. Ikaw na lang maghilom kay ang mga bata kusog naman kayo magtubag-tubag. Ikaw naman oy di makatingog, nakabantay mo ana. Unya ang balunan pud namo kaniadto dahon sa saging, isud pud dayon sa knitbag. Dito rin pud ipon ang notebook. So balik ta diri sayo, nag-istorya na gid ang amo ang president si Rodolfo Celestial, nag-istorya na siya og nag-ingon siya nga sunod pohon pagbalik maapod-apod na gid daw kuno ang tanan. Nya gipaabot pud ni Manager Renato Maestre ang pahibalo nga mobalik pa gyud ang BIPA ug BIPACO diri dapita sa Magsaysay kay hatag og feeding sa mga kabataan. So gisabutan na din ni daan sa mga teachers ang mga naabot nga mga tsinelas nga ila ra gyud ihatag sa mas naginahanglan og sa kay daghan man kayong estudyante sa matag room nila unom ra ka bata ang nakaangkon. Ila lang yung gipili ang katong walang-wala gyud og katong medyo layo-layo pud ang ulian nga medyo luoy na ang tsinelas. So dili man gid maapod karon ang tanan kay gamay ra man gid kayo ang among dala. So sa sunod pohon maapod na gid tingali kay mao naman gid pasalig sa among presidente. So dili gid kapugngan sa atong presidente ang iyahang kalipay nga motabang gid sila og panghatag sa mga estudyante kay kayo ang paminaw sa piling bitaw nga kanang manghatag ka. So si presidente ug si manager sila gid ang nangunay sa pagpanghatag kay nindot gyud kayo ang paminaw o piling nimo nga ikaw manghatag sa mga bata nga grabe kalipay sa bata nga imong mahatagan. Ang uban nga wala pa nakadawat o paabot lang mo kay nagpasalig man nato ang president ug ang atong manager nga mobalik pa gyud ang BIPA diri sa Magsaysay. So kami pod nga tan-aw sa gipanghatagan nga perting lipaya sus mura pod mig ka hatagon pod charot. Bitaw oy lami kay paminawon nga manghatag ka niya mga bata grabing lipaya pod sa hatagan. Makahuna-huna pod ta ba nga agoy lamian oy manghatag sa tabi. Bitaw oy kabantay mo ana nga naay magpatabang sa inyo nya tabangan ninyo nya malipay kayo ang inyo natabangan ba ikaw pod nga nagtabang lipay po kay kastanan kabantay mo ana no lahi gid siya. So nahuman na gyud og panghatag mamauli nami ug ang mga bata nga nahatagan grabe ka happy kay sila ma'am thank you kay ma'am. So si president pod makita pod nimo ang iyang hulagway nga happy pod siya kaayo nga nakatabang sa mga bata. So na group picture me. Mao ni lang principal ma'am salamat kay ma'am thank you kaayo hantod sa sunod pohon. So dili gid masukod ang kalipay sa mga bata no. So mauli nami sa among pagpauli dala namo ang kalipay sa among kasing-kasing nga daghan gyud ang nalipay nga mga kabataan. So na mauli nami sakay nami sa sakyanan kay aron moadto na didto sa opisina kay daghan na kaayong planter nga nagpaabot. Unya kay udto naman maniudto na lang sa midayndaan. So naniudto mi diri sa food court Maramag. So dako kay mong pasalamat sa BIPA, BIPACO, ilabi na kang Manager Renato Maestre. Salamat pod kay sa paniudto kay wa na gipanggutom na gid ang mga people. So dinhila sa tama ng atong video. Thank you sa inyong pagtanaw, pagpaminaw. Please like, follow and share. God bless sa inyong tanan.